kulang na. Iwanan natin sa paglasa doon. Nagaingon sa Salmo 100 verse 4 to 5. Ayun diha. Enter his gates with thanksgiving and his courts with praise. Give thanks to him and praise his name. 5. For the Lord is good and his love is eternal. His faithfulness endures through all generations. Amen. Dili lang karon nga generasyon mga kaigsuunan. Hindi sa imong mga apo, kapuhan, basta ang Dios matuboy mga kaigsuunan. Hallelujah. Nga dili ta angay magpadaka sa tanan nato mga ibang problema, ato mga ginadala karon, ato kanang ihatag sa Ginoo. Amen. Hallelujah.